One TV Patrol. Programa sa mga kabatanunan padayong gipalig-on sa Asenso Administration. Sa padayong pagpalig-on sa liderato o pagpalambo sa mga programa alang sa kabatanunan, gipangunahan ni SK Federation President o ex-officio City Councilor John Phil Dayondon Duhay Lungsod ang second quarterly meeting sa Sangguniang Kabataan Federation sa Osamis City nga gipegayon sa Function Hall sa Executive Building sa City Hall. Gitambungan sa Sangguniang Kabataan Chairpersons sa 51 ka barangay ng syudad ang maong tigom nga nahimong higayon sa paghiskot sa mga programa o inisyatiba nga nagtumong sa pagpalambo sa kaayuhan o partisipasyon sa kabatanunan sa pag-uswag sa komunidad. Usa sa mga mahinungdanong agenda nga gihisgutan mao ang Scholar ni SK Updates. Diin gihatagan og bag-ong kasayuran ang mga SK officials kabahin sa scholarship program nga nagbukas og dugang oportunidad sa edukasyon alang sa mga kabatanunan sa Osamis. O gisgutan usab ang mga preparasyon alang sa First Asenso Osamis Sports League, usa ka inisyatiba nga gilauman nga makapalambo sa talento sa kabatanunan sa nata sa sports samtang nagdasig sa disiplina, panaghiusa o kahimsog sa pamaagi sa kinabuhi. Sa iyang mensahe gipasiugda ni Councilor Duhay Lungsod ang kamahinungdanon sa aktibong partisipasyon sa mga SK leaders isip kabahin sa pagtukod sa usa ka mas lig-on, responsable o progresibong henerasyon. Iyang giaghat ang tanang SK chairpersons na magpadayon sa pagserbisyo uban sa integridad, panaghiusa o dedikasyon alang sa kaayuhan sa ilang mga kaedad. Ang maong kalihukan nahimong usa ka timaan sa nagpadayon nga paningkamot sa SK Federation sa paghatag og makahaluganon nga mga programa alang sa kabatanunan o sa pagpaligon sa koordinasyon tali sa mga leader kabatanunan sa dakbayan. Gisuportahan usab ang maong kalihukan sa kanunay Asenso Osamis Administration ubos sa liderato ni Mayor Sam Norman Go Fuentes nga nagpadayon sa paghatag og suporta sa mga programa nga nagapalambo sa edukasyon, sports o liderato sa kabatanunan isip kabahin sa paghulma sa mas hayag nga kaugmaon. One TV Patrol.